Wising, nangawat mo daw ka dito sa bakery. Kasi nangawat. Maligog kayo, do chismis ka dito sa tanan, nangawat daw ka dito sa bakery. Inaani ang sitwasyon na ha. Naami sa kuan, tumaligaanan, sa stante. Nakabutang nito ang cellphone. Nya ang tao dito kay ang tag-iya, isa ka customer o ako. Oh, wala ko ikawat. Ikaw pa mo cellphone nasa CCTV. Dagan makinagin to naman pati ang tag-iya wala man ikuha. Di gikuha na lang nako. Nya ganun abot ako nangawat. Ngano gikuha nimo? Gikuha na ako pero wala ko gikawat. Si wag Ikawat kawat naman hinuon na. Nasa CCTV gikuha nimo sa stante ang cellphone. Ngano kuha man nimo na di man imuha. Ani ang senaryo, ani ang sitwasyon. Eh kung nangawat pa ko, nisulod na ko dito sa tindahan. Aram ko sa gawas. Oh, nara ko sa gawas niya. Kumusulod ko kana nangawat ko. Nara ko sa gawas, wala may nipunit. Na ang tindira, wala nagikuha. O so dili yaha. Ang namalit sa dili po diha. Nay murag isa murag naong kawatan niya murag kwaon niya. Giuna na lang ako kuha kaysa maunhan ko. Kung dili sa imuha, kung dili ito sa tag-iya, kung dili pud sa isa ka na maligya o sa bato, di man pud kay imuha. Dili. O ngano gikuha nimo? Gikuha na ako ibig siguro di siguro dai tag-iya. Ngano wala bala ko nahimo naman kong kawatan. Bakit ang cellphone na way tag-iya? Ngano dili tag-iya ka nahimo naman kong kawatan niya. Ako ra man tong gikuha. Kay wala may nagkuha, wala ba nagkuha ang tag-iya. Ito ka na po yung pagkakatos mong kamot. Dili nagkatul, dili man kamay minimo diri. Dili katul ang tawag ana, gikuha ra gay nako no kay nag ya asa man cellphone ron pagwa nimo. Gibalik lang ako sa panda. Ang gibaligya man nimo asa gibaligya? Sa panda nahalin na. Si panda. Kanang mga rider. O ngano gibaligya nimo na di man imuha? Saan ko man to? Sige daw, saan ko to nga di man to ako ah. So gibaligya ako. Ngano gikuha nimo kung di imuha? Gibaligya kay dako di man to ako ah. Pagkakawatan yung pagkakiriwan nimo. Sige daw, imagine daw nimo daw. Nganong nangawat ko ato nga sitwasyon nga gilaara man to didto. Oo. Naragig dito sa stante, pero manong gikuha nimo. Kasi sala ana ron. Ako sala. Kisa ba nagbili sa cellphone dito? Ang tagiya. O say sala. Eh kung wala na gibilin, di wala na ako gikuha. Sa ako pa rin ako ano na ako kawatan. Kung saan naman ang tagiyahan na, ni kaabot ig barangay. Ako di ko makukuan. Ano man ka diri halin. Ano halin biambi diri? Adiri halin. Nganong ako may yung ko ano. Ibalik na lang dito sa bigay. Napudiri ang SIM. Ako ko ano di wala akong record sa mga asa nga lugar. Way record ilado na kay kadara ko nangawat ka. Tug last gay nangawat kag saging. Sa ilado, ngano ilado man ko di lagi nakawat akong So katong saging wa putoy tag-iya. Namasin lang ko bisig walay tag-iya. Namasin lang. Ana ra man namasin, wala nagikawat. Kung gikawat pa na ako na nagisulod dito sa inyong nadiri ang kwarta Nadiri si ano kulang man ni nag Magas mong uban. Nagasto na nasa Starbucks, nag-Starbucks sila ko gahapon. Starbucks pa ka. Mo na next time gadi ha para di ko ninyo mapasangin na nangawat. Ang yung gamit ayaw ninyo iba sagad og butang. Ako rin na nahimong kawatan ani. Igor amo ko to gikuha kay abi ko way tag-iya. Karon ako pa nahimong dautan. Yatud ko ni tag-iya. Amin lang labi ba hulatan na tong ano. Nadring sem Sem. Ay sem. Sabi ng 5 na ko nagiguba. Ano ka? Kawatan ako pa yung himuong kawatan. Uli ko nang hilabot ninyo. So ay next time gani ha, next time ay ibilin yung mga cellphone. Kaya para di na mahilabtan.